katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin namin, Kuya Gulya. Ah, sige! Panglingkod mo palihog mga bata kay duna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paminaw mo, mao ni istorya niadtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Maayong pagpaminaw Unsa man sa ang hatag Let's na kumigo? Pinoy. Aw kung ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus! Og dito nagkasuod og nagkaamigo ang agta nga usara mata ug ang buutang bata. Og unya pag yun. Oh, uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Ah, agta! Mga asoy ni Kuya Gulyat! Ang butan na bata, malipay magdulap. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. ang Mga asoy ni Kuya Gulyat! Dalit ka ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si Teacher malipay, kaming mga bata, uutan nga bata. Remus Romulus. O sa ito yung muna inatay ka. Remus, duha na kaadlaw mo mong pauli ang imong manghod mong si Romulus. Wa na gyud ko mahimuot niini. Ah, o niya, asawa mo na to. Kung dili na siya malipayon din sa itong kaugalingong parimay. Inahan ko. Pangitaa, kay Pangita? anugon kaayo ang iyang kita matag adlaw. Wa na ko ikapalit og tanlas nga vino. Ug gana kay ning tutudlan ko. Inatay ka. Og labaw sa tanan, anugon jud kaayo ang gi-offer sa mahal nga rayna ning Tarsus. Nga himuon siyang usa sa iyang mga kasundaluhan. Ay sus, baya. Bugo nga ray na. Ganong si Romulus man gyud, ha? Gani mo ang tago, ha? Ako na lang unta. Hinay-hinay ni Ana sinultihan mo batok sa mahal nga rayna ning Tarsus. Kay tingalig masilutan ka kung dunay makabati kanimo nga taga palasyo. Ah, sas baya. Biis. Ay. Bagal sa ilong, ni sulter ko sa tinuod eh. Gipakita mo unta sa buhat ang imong katakos ug abilidad Rimos. Sama sa manghud mong hanas kay mangayam og mga baboyng ihas, ginamit ang iyang abilidad sa kaabtik ug kusog. Apan haras akong gamit og pana. Ha? Akong inatay ka. Libaw ka na. Husto na sa imong pagpanghambog Rimos. Lakaw, pangita ang imong manghud ug papauli ah. Biis ay. Bagag sa ilong. Oh, inatay ka. Aw! Ako si Pangulong Brutus, ang leader sa mga lobo ninindakong lasang sa Tarsus. Aw! Ikaw lang ko nakadungog sa iyong pangan. Apan karon, gikaatubang o gikaila tanagi ka, Pangulong Brutus. Nakaila na kami kanimo, Romulus. Aw! Ug luwas ka na sa peligro. Aw! Kiluiban ko sa kong kaugalingon nga igsuon. Gusto ko niyang patyon. Aw! Dautan siya. Wa siya isa makadautan niya nang naa sa palasyo nga murag penguin maglakaw. Ang mahal nga ray na bidusa, nining Tarsus. May lain pa. Aw! Bahin sa kong Manoy Remus, nakasabot ko niya. Gidaog lang siya sa labyang kasuya og pangigin ako. Aw! Way ayo. Usbo nako Pangulong Brutus sa mga lobo. Salamat kay sa pagluwas mo nako. Human ko gitukmod sa ako magguwang sa lawom kang pangpang. Ayaw na paglakaw, Romulus. Aw! Ha? Kay nga naman Pangulong Brutus sa mga lobo. Aw! Dinhi ka lang kay patambalan kuning umangkon kanang imong mga samad sa mga bunog sa akong umangkon. Ha? Kinsa ka nag-iingon nimo nga umangkon? Pangulong Brutus sa mga lobo. Aw! umangkon. Siya ang lubo nga tambalan. Ang iyang dila kolor tapol. Ug kung iyang tilaan, ha? Tilaan kanang imong mga samad ug bunog, diha-diha, aw! Mamaayo ka na ug mahibalik sa naandan ang imong pamanit. Tilaan? Mao ba? Aw! Tilaan! Ayaw gyud paglakaw. Kay mo pauli ako sa among balwarte ug panhiun ko kanimo ang tambalan nga si Umangkon. Ikaw di ay igsuon sa aptik ug kusgan nga mga ngayam nining Tarsus? Oh, mahal nga Reyna Medusa. Ako si Remus, anak ni Inatay ka. Hanas sa paggamit og pana. Liwat ka gyud sa imong ina, tay ka. Gaayo lang hambog, wa sa buhat. Pauli sa inyo, kay si Romulus mo'y akong gikinahanglan. Mahal nga Reyna Medusa, ning gingarian sa Tarsus. Ipanghagad ko nimo ang akong katakos sa paggamit og pana. Apan si Romulus may akong gusto. Mao ka na ang girekomendar sa akong general ni ining Tarsus. BSI. Bangag sa ilong. Ako, gusto kong mahimong usa ka sundao. Maong ni ako karon. Samtang si Romulus nga akong manghod. Maong wa siya dinhi. Kay nibalibad man siya sa imong gi-offer. Kung dili siya, okay, fine. Basta kay ayaw lang. Ayaw lang ka kay wa ko'y pagsalig ni Remus. Uy, mahal nga Reyna. Kung dili ka palang igsuon sa maabtik og kusgan nga mga ngayam og baboy ihas, silutan ko gyud unta ikaw Remus. Unsa? Mapangahason ka. Ha, presko ra kaayo ka nga nakikatubang nako og nitanyag sa imong kaugalingon aron mamahimong sundao. Pasaylo ako. Mahal nga Reyna Medusa. Lakaw na batanon, makabiya ka na Remus nga anak ni Tayka. Salamat, umangkon. Daghang kay salamat. Epektibo gid kaayo ang imong pagtila. Inanay nga naalim ang akong mga samad ug bunog sa kalawasan. Di na ako magdugay umangkon. Kinahanglan ako nga makapauli. Kay way kasayuran ang akong inatay ka sa nahitabo nako. Sige. Hangtod sa sunod natong panagkita, umangkon. Akong higalang lubo nga tambalan. Unsay ako ikaalagad sa akong mahal nga inahang Reyna sa Tarsus? Hangtod karon, wa pa gid madakpi sa atong kasundaluhan ang pangulo sa mga lobo nga si Brutus. Unya akong ina. Gusto kong ibandilyo sa tibuok gingharian sa Tarsus. Nga kung si kinsa gatong makada sa putol nga o sa taong lobo diri sa akong atubangan, mao'y ipakasal ko kanimo. Unsa akong ina? Mao na lang gyud ka nang akong nahuna-hunaan nga paagi. Busa pangandam kay makabaton ka na gyud unya og maisog nga prinsipe sa imong kinabuhi. Unya kuno ko makagusto kaniya. Inahan ko Reyna. Mapugos unya ko. Mapugos ka gyud sangan sa kasabutan nga gitawag og Los Tronos. El Tralala, mahal nga prinsesa, Fresa. Mahal kong inahang Reyna Medusa. Oh, Romulus, buhi ka. O Manoy Remus, ug napakyas ka sa tinguha nimo nga pagpatay nako. Ay, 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 Romulus. Ayaw yun pagpatakig ukab ng bakba mo at tubangan sa tong inatay ka. Ayaw ka bala ka Manoy Remus. Di gyud mahitabo nga isumbong ko ang dautan nimong gibuhat nako. Mayo, ha, nakaila na ka kung unsa ko, kung mao na'y masuko. Sige, Manoy. Usod ako sa bahay aron akong pahibaw ang atong inahan nga niyan ako. Naibalik na ko sa ato. BSI. Bangag sa ilong. Nganong nakalingkawas pa man yun siya. Nakalawom sa pangpang nga gitukmuran ko niya. Nakita yun ako, nahagbong siya paingon sa ubos. Mao ka na nahitabo ka nako dito sa dakong lasang. Inatay ka. Bakakon ka! Ah! Kisagpa ko nimo inatay ka. Oh, tungod kay bakakon ka, Romulus. Wa ka magtug-an sa matuod! Unsa? Tinuod ang akong gipanulti karon. Inatay ka. Dugay kong nagkasakagbalik gikan sa lawom kaayo nga pangpang nga ako nga natagakan kay way agianan ang ubos nga bahin pabalik sa akong agi. Tuhoy ko, inatay ka. Ang kontra Uy, ko kaayo ka nang mamakak mismo sa akong atubangon! Ah! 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 Ina, Hatagi kong para palit og ilim nun. gikasubo ko kaayo, inatay ka. Wa pa ko ikahatag nimo sa pagkakaron. Lakaw og ayaw pagbalik kun wa kay dang ikapalit na kog tanlas nga veno. Tungod sa imong gibuhat, wa ko kapangayam og baboy ihas. Aniya, Romulus. Asa man? Tungod niya na, wa ko'y kwarta nga matunol sa atong inahan. Noy Remus. Moksyon ko ka, barag na. Romulus, Romulus. Manghod kong Romulus. Suya, yung kay ko nimo. Dili ka angay nga masuya nako, Manoy Remus. Managsuon ta, maguwang ta ka, ug managsama ang dugo nga naglatay sa atong kaugatan. Apan dili man nagsama ang naan ko natong kapalaran. Busa, gitunglo ko ikaw. Gitunglo ko ang kahigayunan, Romulus. Kung ganong nahimo ko pa ikaw nga akong igsoon. Manoy Remus. Bandiyo! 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 Ang mensahero sa palasyo. Sa Ay mo, gikan sa palasyo sa Reyna! Alay Doon kini sa mga maabding dang o mensahe din sa kusgan dako nga matanong kang merkado sa lakinan Tarsus. gigarian sa Tarsus! Yakon si kinsa katong makanda sa putol nga o sa Pangulong Lupo nga si Brutus. Ipakasal sa mahanyag nga prinsesa! Bandiyo! Ipagkasal sa mahal nga prinsesa ang makada sa u sa taong lubo. Ngadto sa atubangan sa Rayna. Padinguha agyud nga ikaw ang makapatay ni Brutus. Ipasalig ko ka na kanimo. Ina, tay ka. Nga ako mao ang makada sa ni Brutus. Ang taong lubong ngadto sa atubangan sa mahal nga reyna. Og ikaw unya ang palarang makapangasawa sa mahal nga prinsesa Frieza. Kung ako pa'y Romulus, dili na lang sa mga pilapilo gipadayon na lang niya ang pagpangayam og mga baboy ihas alang sa merkado sa Tarsos. Husto ka, Remus. Gusto ko. Kay minus og kartiyo tong manghod mong si Romulus. Romulus. Los. Karon pa lang gani. Baya, naghinam-hinam na akong mutungas sa dakong lasang. Aron pangitaon ang taong lubo nga si Brutus. Akong ipahinaot ang imong kalampusan, Remus. Salamat, Ina Taika! Ang saya ko ikalagad sa akong mahal nga Reyna Medusa sa Tarsus. Kumusta naman ang mahal nga prinsesa, ha? Dama de leche? Kanunay nga na pagulano na ang mahal nga prinsesa. Kay unsaon na lang kuno og wala siya gusto sa lalaki nga mudaog sa Los Tronos El Tralala. Pasabta lang siya og maayo, dama de leche. Nga ang Los Tronos El Tralala, dili kini kay pagpili lang sa labing maisog ug maabtik nga lalaki, kundili dakong kadaugan sa Tarsus batok sa mga lobo. Dili paghapon ako komportable. Dama de leche. Mahal nga prinsesa Frisa, suportahin na lang ang mga lakang sa imong inang Reyna. Normal lang tingali kon usa ka prinsipe sa laing ginharian. Ang kalit kong pakaslan, dama. Pero dili man good. Unsaon man kon dili unya ko makagusto niya. Ikaw ba, mahal nga prinsesa? Pilian sa kaayo ka, oy. Dili man sa ingon ni Ana, dama. Ang ako ba, dili man gud mo ay naandan nga tradisyon. Nagkasabot ko, mahal na prinsesa. Normal alang kanimo ang ipakasal og prinsipe sa laing gingharian kaysa ipakasal sa lalaki isip premyo sa usa ka misyon. Wa ko'y mahimo sa pagsupak sa inahan ko right na. Si Bathala na lang unya ang pahala. Dama de leche. Pangulo Brutus! Pakita nako! Doon ako importante kay tuyo nimo. Pangulo Brutus! Siya na karon. Si Pangulo Brutus. Ang taong lubo. Pabuton ko ikaw din sa akong himutangan, Pangulong Brutus, sa mga lubo. Salamat kayo. Kay sayo ra kay kanako nga napalgan. Aw! Unsay ako'y kalagad kanimo, Romulus? Daghan unya ang magtinguha sa imong kamatayon. Aw! Kay ngano man, Romulus? Dunay bagong kamanduan ang Reyna Medusa sa palasyo sa Tarsus. Nga kung sikin sa katong kusgan ug maabtik nga lalaki nga mo'y makada sa imong uo dito sa iyang atubangan, mo'y makapangasawa sa mahal nga prinsesa Prisa. Aw! Daghan gani unya ang musalmot ni ana ug magtinguha sa akong kamatayon. Pangulong Brutus, ang tawag sa maong duwa o misyon, Los Tronos El Tralala. Aw! Andam ako makigharong kanila. Welcome kayo sila nining dakong lasang. Aron punggutan ko nila sa kung o. Aw! Apan, sa dili pa sila mulampos. Kunis-kunison ko sila sa hait ko kaayong mga ngipon ug sa mga bangkil sa alagad kong mga lubo. Mga matay gid unya sila. Aw! Posible pa gani unya o usa na kanila ang akong isuon, ang maguwang nako nga si Manoy Remos. Aw! Mas labing maayo kay buot ko siyang makita pag-usab. Aron sukton sa iyang pagtukmod kanimo sa lawom kayong pangpang. Pasagdi na lang to. Ako naman siyang gipasaylo sa iyang gibuhat nako, Pangulong Brutus sa mga lobo. Aw! Ako ra'y bahala. Dili ko siya patyon, kun dili igo rang paamguhon. Salamat kung mao ka na. Aw! Ako'y nakita ang mga uwat. Agi sa samad ni adtong nahug sa lawom nga pangpang. Tungod sa pagtambal ni Umangkon, ang tambalan nga lobo. Aw! Epektibo kayo iyang dila. Matag samad nga iyang matilapan. Maalim gyud dayon ug ang mga bunog mapapas. Mensahero, pila ka mga batanong mga lalaki ang nagparehistro kay buot mo salmot sa ipahigayon nga Los Tronos el Tralala. 13 ka mga kusgan og mga maabtik kayong mga lalaki. Mahal nga rayna sa Tarsus. Apil ba kanila katong banggiitang mga ngayam ug baboyng ihas nga si Romulus? Wa, mahal nga rayna. Oh, Apan ang iyang maguwang, apil sa mga nagpalista, si Remus. Ha, hambugero nga Remus. May yung pagkaliwat sa ilang inahan nga si Taika. Humala, rehistrado ko alang sa umabot nga Los Tronos, il tralala sa palasyo sa Tarsus. Dako gyud ang akong pagsalig nga mulampos ka, Remus, anak. Ako na gani, si Remus ang umaabot nga prinsipe sa mahal nga prinsesa Frieza. Kabantay ka na, Romulus. Dili maayong maniguro ka, Manoy Remus. Kay may nang masayod ka, nga dili basta-basta nga ikaaway ang taong lubo nga si Pangulong Brutus. Patyon ko siya. Kabantay ka na. Oh, isaad og ipanumpa ko ka lang. Buhaton ko kutob sa akong mahimo. Ayaw gagita ang kasuko niya sa mga lobo. Hoy! Sa ilang pangulo nga si Brutus. Paya nimo. Ang taong lubo. Puso nga, suya ka. Bitaw, pagsulti lang ko no, Romulus. Kung nasuya ka bas, maguwang nimo. Dili man angay nga kasuyaan. Kay og nasuya pa ko, nagpalista na unta ko, pero wa man. Oh, naaraman di ay na. Dawata na lang ang kamatuoran, Romulus. Tambaluslos. Gakutob kas pagpangayam og mga baboy ihas. Wakay paglaom nga mamahimong prinsipe sa maanyag kayong si Prinsesa Frisa. Manoy Remus. Kabantay ka na, di ka parehas nako. Nga taas og pangandoy. Maong taas sa bunya, kayo ang akong maabot. Makaluluoy ka sa umabot ng mga adlaw, Manoy Remus. Kay lamyon ka gyud unya sa imong taas kang ambisyon. Human siya nahitabo, gitinguha ko niyang patyon. Hinay-hinay ko na nga gitig-a ang akong balatian aron suklad siya. O, kinala mo sukol na ko batok sa mga tao nga manaog-daog. Aron kapanalipdan ako ang akong katungod ug ang akong kinabuhi. Niyan kaming 13 ka mga batanon nga mga pinili. Tinahod kami sa hero ning palasyo sa Tarsus. Unsa na lang ipadangat nimong mensahe kanamo? Paghuwat, Remus, nga anak ni Taika. Adunay mensahe ang atong mahal nga rayna Medusa sa Tarsus. Uban ang maanyag nga mahal nga prinsesa. Tara kamo sa nagong hawanan sa mahal nga rayna Medusa. Oh, niya, diyan kaming 13 ka buok nga musalmot mahal nga rayna sa Tarsus. Alag ka ninyong 13 ka buok nga mga kusgan ug maabtik nga mga batan-on ining Tarsus nga ni salmot sa pagparehistro sa umaabot nga Los Tronos el Tralala. Daghan kay salamat ninyo. Hinaot nga aduna untay mahibalikan ninyong buhi ug da ang o sa taong lobo nga si Brutus. Ipasalig ko kanimo, mahal nga rayna. Nga ako ang mahibalik nga buhi ug dana ang u sa taong lubo nga si Brutus. Ako sa Balrayna, ako ang may balik nga buhi. Ug da ang uo sa taong lubo. Ihatag ko sa matag usa kaninyo ang akong bendisyon. Dili na gyud kapugan, mahal nga prinsesa Frieza. Usa ni atong 13 ka mga batanong lalaki ang mamahimo unya nimong prinsipe. Ay, wa ko'y nagustuhan bisan usa kanila, dama. Mahal nga prinsesa. Pero ako'y mahimo. Aron balibaran ang kasulatan. Dama de leche. Usa ka batanon ang gipaabot ko mosalmot. Apan wa gayud siya magpalista. Kinsa siya, dama? Ang sikat og iladong mga ngayam ug baboy ihas. Si Romulus nga igsuon ni Remus. Nakakita na ko niya. Niya ning ginganlag Romulus. Dama, siya ang gusto ko unta nga mo mamahimong prinsipe. Si Romulus. Daan palagi ako nga pilian ka gyud kaayo. Mahal nga prinsesa. Karon pa lang gani gibati ko na ang dakong garbo kanimo, Remus. Yan kung mahal. Mas bation mo unya ang dakong garbo kung mulampos na niya ko. Og mao'y ilhong mananaog sa Los Tronos El Tralala. Og ako ang mamahimo nun niyang prinsipe sa mahal nga prinsesa. Sa sinugdan, nagtuo ako nga ang manghod mong si Romulus maong maghatag ka na kog swerte. Apan dili di ay, kay ikaw man di ay, Remus. Kung tua na unya ako sa palasyo, kabantay ka? Og mamahimo ng usa ka prinsipe, kanunay na sa unya kang makainom og lamian kayong bino. Oh. Imported pa yun, og labihan ka mahalon. Tanlas og lamian yun kayo ang imported nga vino, Remus. Mao ka na ang kanunay na akong gipangandoy. Oh. Dili kay ka na lang. Magkakaon ka sab og super pulburon. Pangandoy nga hapit ko na mahatagan og katumanan. Mahal kong ina, tay ka. Manoy Remus, ayaw tuguti nga lamyon kas kaugalingon nimong ambisyon. Paya, paya. Romulus, Manoy Remus, paminaw nako. ayaw siya paminawa, Remus. Ina, Nahibaw ko kung dangatan sa mga gusto mo punggot sa uos sa Pangulong Lobo. Kay dili basta-basta nga pukanon si Brutus. og sa imong unahuna, ingon ko niya na katalawan, sigon sa imong gituan. Ha, Romulus? Pero nagkailagay ko niya. Kaya na ko kanunay sa dakong lasang tungod sa pagpangayam og mga baboyng ihas. Pwes, tabangi ko, aron mausap ang dagan sa tong kinabuhi. Manoy Remus, dili ingon niya na kasayon. Hoy, Romulus! Kun wa kay katabang sa maguwang mo, ayaw na lang pagpahilabot. Trabaho og imo pinaagi sa pagpangayam og mga baboyng ihas alang sa dakong merkado sa Tarsus. Ina, gusto ko lang pugnan ang posibleng may niya ni Manoy Remus sa mga kamot sa taong lobo. Pawa! Pawa rin ko Romulus! Pambaluslos! Daghan pa kami o panasultihan si ina. Lakaw na, pangwarta dito aron na atay makaon. Ug aron nga napo ko ikapalit og tanlas nga vino. Manoy Remus, daghan ang mga sundao sa palasyo nga napakya sa pagkuha sa uni anang Brutus. Silang tanan nga matay. Unsa na kamong 13 ka sibilyan ang nangandoy nga moimuhimo niya na. Ayaw ipakaubos ang akong katakos ug abilidad, Romulus! Pasagdi ko! Kay dili ko parehas nimo nga way pangandoy sa kinabuhi. Way kapuslanan ang pangandoy kun ang padulngan ini. Mao ang kamatayon, Manoy Remus. Kana mo'y hinuktukig pag-ayo. Ma, ang hambugiro nga Romulus! Nasuya, kay minus man siyag diskarte. Aw, hinon! Dagko naman mi. Yahay naman mi og paningkamot. Paninguha og imo, Remus. Bahala na kada siya. Ang mahinungdanon nga mulampos ka sa pagkuha sa o sa taong lobo nga si Brutus. Aw! Nihinay-hinay na sila sa pagtungas, paingon din hining dakong lasang sa Tarsus. Aw! Dili nato sila hatagan og higayon nga makasud sa balwarte natong mga lubo. Aw! Pamatyon nato sila! Himuon ta silang pagkaon! Aw! Akong pagyukbo sa kong mahal nga talahoron, Reyna Medusa sa Tarsus. Unsay imong tuyo, Remus, nga anak ni Tayka? Doon na unta ako'y hangyo, mahal nga Reyna. Hinaot, ngayon mong katugutan. Unsa ka na? Sige, isulti. Paingon ako, kamusa ka sa dakong lasang sa Tarsus, alang sa Los Tronos El Tralala. Mahimo ba? Nga una ko himuon ang akong pagpanimpa. Ikaatubang ug ikasulti ko man lang ang mahal nga prinsesa Frisa. Nasayod ka ba nga usa ka dakong pangahas ka ng buot nimong mahitabo, Remus? Mahal nga rin ang Medusa. Ug tungod ni ana, mahimong ibaliwa ang gipirmahan mong kasabutan. Dili ka na makapadayon og salmot sa Los Tronos El Tralala ug hukman ka sa kamatayon, Remus, nga mapangahason. Kining mahal nga rin ang Medusa. O, sino ako? Wa ko'y nautang intensyon. Ang gusto ko lang unta nga mahimamat na ko ang mahal nga prinsesa Frisa. Aron sa ingon, bauno na akong inspirasyon sa pagtungas sa dakong lasang sa Tarsus. Burag may punto ka sa Remus nga anak ni Tayka. Nakabantay ka na? Pasayloan lang ko og presko ra kay ko sa imong tanaw, mahal nga Reyna. Tanaw ako. Niya, kabantay ka? Miluhod ko sa imong tiilan. Oops. Tuguti nga hagkan ko ang imong sandalyas. Mahal nga Reyna Medusa sa Tarsus. Sige, hagki ang akong sandalyas. Ug maimo ang akong pasaylo, Remus nga anak ni Tayka. Tayka nga palahubog. Dama de leche. Mahal nga Prinsesa Frisa, gipasaylo sa inahan ni mong Reyna si Remus. O gihatagin kinig higayon aron makabaton og katumanan ang iyang gihangyo. Aron nga mahimamat ka sa dili pa siya mutunga sa dakong lasang sa Tarsus. Mao ba di ay tama? Lakaw nga to sa hawanan sa trono ni inahan ni mong Reyna Medusa. Dada ko nga to nila, dama de leche. Mahal kong prinsesa Freza, siya si Remus, anak ni Taika nga palahubog. Usa kini siya sa musalmot sa Los Tronos El Tralala. Gikalipay ko ang atong panaghimamat, Remus. Igo na kayong maghatag ka na kong kadasig. Kabantay ka na, dasig! Og inspirasyon ang ato karong panaghimamat, mahal nga prinsesa Frisa sa Tarsos. Akong ipasalig nga buhaton ang tanan aron makabalik nga buhi daha ang u sa taong lubo nga si Brutus. Ipamatuod pinaagi sa buhat. Oh, mahal nga prinsesa. Magauban usab kanimo ang akong panalangin. Ha, daghan kayong salamat, mahal nga prinsesang Frisa. Dasig! General, ang kabayo ug ang mahait nga espada ihatag kang Remus. Ha! Hiya! Hiya! Oh, kanindot sa kong ibati. Dasig kay ko. Dasig! Ah. Kanindot yun sa akong gibati sa mga nagsakay nining kabayo. Nga iyalan sa mga sundao sa palasyo. Ug ni apagid ako'y hait kayong espada. Ha! Hiya! Hiya! Ug kutob sa mga tao nga akong magyan. Murag huday ganako. Ha! Mga kaigsunan ko, ning Tarsus! Ako si Remus! Ang umaabot iyong prinsipe! Ya! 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 Kun mulampos na unya ang usa nako ka anak nga si Remus. Ipadaplen ko na unya ikaw, baratohong bino. Dili na unya ko ultimo lang, alinalang ining Tarsos. Kay mamahimo naman unya akong inahan ni Prinsesang Fresa. Romulus! Ina, Taika. Gipadayon gid si Manoy Remus og salmot sa Los Tronos El Tralala. Oh, ni padayon. Tungod kay ito na siya'y pangandoy. Dili sama ka ni mo, Romulus. Ina, dili na unya nato siya makita pag-usab. Ingnang tamparo sa, Romulus! Ingnang tamparo sa! Dili na gid kapugan akong ina. Himo na unya siyang pagkaon sa mga bangis nga lubos sa dakong lasang sa Tarsos. Naibaw ko nga nasuya ka. Kay ug mulampos si Manoy ni Morimus. Mamahimo na unya siyang prinsipe sa palasyo sa Tarsos. Kinabuhi ang labing mahinungdanon nako ina. Dili ang dungog o bahan di ning kinabuhi kay lumalabay lamang kita. Ang bugyero! Pikat ni mo, Romulus! Why diskarte? Ho! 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 Oh, patay lawas ka ng naas ang gianan. Og dili na mahitsura. Kay gikunis-kunis ang kalawasan. Aha, og sa unahan, patay lawas sa kabayo. Nga dili na sa bahitsura. Human gikunis-kunis ang kalawasan. Oh. Uy. Aha, mga tingog karon sa lobo. Murag sila. Sila karon nagsadya sa tumang kalipay. Pila ka kabuk sa mga nag-una nako dire. Ang gipamatay na sa mga bangis galubo. Ma, may noon. Kung nangamatay silang 12 kabok, ako ang dunay dako kayong puruhan. Gamoy makada sa putol na o sa taong lubo nga si Brutus. Didto sa tubangan ni Reyna Medusa sa palasyo sa Tarsus. Kalit man akong gikulbaan. Ug tuwa lang ni Manoy Remus ang akong hunahuna. Ang mahal nga bathala na mo'y mahibaw kanimo. Manoy Remus, gibuhat na nako ang kutob sa kupahimo. Aron punggan ka, apan wa gid ko nimo paminawa. Gusto gid nimo ipaylo ang imong kinabuhi sa layog mo kaayong ambisyon. Mensahero, unsay balita? Mahal nga Reyna Medusa sa Tarsus. Nahibalik ang tulos sa mga nisalmot sa Los Tronos El Tralala. Mga wa sila'y mudo, busa hukman ko sila sa kamatayon. Mahal nga Reyna Medusa. Mensahero, imando ko sa berdugo ning palasyo nga hukman sila karon gyud dayon sa kamatayon. Tulo sa misalmot sa Los Tronos El Tralala ang namalik sa ilang agi. Apan giyok man sa kamatayon ni Reyna Medusa sa Tarsus. Oh, Patay na sila si Fernando, si Paquito ug si Dencio. Pero dili ka na may tabo ni Manoy ni Morimus. Dili bogo ang igsuon mo, Romulus. Labaw nang dili siya talawan. Anugon ang kinabuhi ni Manoy Remus. Mahanaw niya siya nato sa hingpit tungod sa sayop niyang ambisyon. Husto na ni Ana, Romulus. Mulampos ang maguwang mo. May balik siya dinhi nga daang o sa taong lobo nga si Brutus. Mahal kong ina. Oh. Tuan sad, nabati ko na sab ang tingog sa mga lobo. Apan pipila kanila nga akong nakita. Mga ordinaryo lang. Hain makandapita magtago ang taong lobo nga mao'y ilang pango. Kinanglan nga ako ang makapunggot sa iyang o. Aron dadon sa palasyo ni Reyna Medusa sa Tarsos. Apoy, ang kabayo. Murag naa kini matignan. Nagdili kasarangan sa palibot. Oops! Ang damon kong akong espada. Oops! Op, uy, siya na karon. Ang taong lubo nga si Brutus. Oh, tingog na niya ang akong nabati. Hain makasang dapita magtago. Nahibaw ko! Ako'y imong tuyo! Aw! Brutus! Nasayod kong ikaw! Kaya, pakita ka na ko! Taong lubo! Giusikan mo lang ang imong kinabuhi. Dinhi sa dakong lasang sa Tarsus. Kay mamatay ka sama sa imong mga kauban nga gilapa sa akong nga ginsakupan. Aw! Ako'y ato mga! Magsangka ta! Kana kung tinuod kang maisog nga pango sa mga bangis nga lubo! Oh. Ah. Wa na nako mabati pa ang iyang tingog. Ha, inaka kanto siya. Brutus! Aw! Ay! Gitara ako! Napaagan ko. Kinahanglan katambangan kini nako. Ha! Hiya! Hiya! Layo-layo ako sa baluarte sa mga lobo. Mudistansya lang una ko. Ha! Hiya! Hiya! Aw! Mangkun! Maayong pagkahakab sa iyang abaga nga akong gihangkab. Aw! Aw! Husto ka! Kung dili matiman, magkamayo ang iyang samad ug maoy iyang kamatyan. Aw! Aw! Tinuod ka na! Igsuon siya sa buutang si Romulus. Apan, aw! Wa ako mahimuot kaniya, mangkun. Lubo nga tambalan. Aw! Dinig lang una. Anong kasibutan? Kabayong mula. Pumunta sa palasyo, sa Reyna sa Tarsos. Panibsib din eh, kutob sa masunod sa imutian. Mga lapuna ko. Nga akong ikahampol ining akong samad. Tapdos na ba kayo na? Ako na natambalan ng akong samad sa abaga. Ay, Mayong pagkahakab. Human ko hamakas og ingkib kini sa taong lubo. Kasi Brutus. Ay, ay, sakit pa kita. Nag-uylap-uylap ang kangot-ngot. Ano ko na? Nawa ko'y nahimo aron sa pagkuha niya. Mauna gid unta to. Giusikan na gid nako ang maayong kahigayunan. Didto kagikan sa dakong lasang sa Tarsus, Romulus? O, ina. Unya. Unsay lakaw sa imong pagpangayam? Duha ka mga dumagang baboy ihas ang ako nga Naayam, nining adlaw. O gitumog na ako sa merkado. Oh, unya, gipalitan ba ko nimo binutilyang ilimnon, Romulus? Gikan karon ina, dili na ko mopalit nimo og bino. Oh, unsa? Nga naman kuno, ha? Paabuta lang nga mudaog ang paborito nimong anak nga si Manoy Ramos sa gisalmutan ining Los Tronos El Tralala aron nga mahatag niya nimo bisan ang pinakalamian og pinakamahalon gyud nga vino sa palasyo sa Tarsos. Oh, Romulus. Wa may bili nimo nga ako mga paningkamot aron nga mahatagan ka og bisag yano man lang kay nga kalipay, di ba? Ina kong tay ka. Nganong nakat-on ka na sa pagkamasupilon, Romulus? Hmm? Pasaylawa ako, mahal kong ina, tay ka. Oh, wa ko na makita kanimo karon ang kahulugan sa pagtahod mo kanako og mahal nga ina. Nagmasinupakon ka na ning inahan mo. Ikatuog lang na, ina. Oh. Basin og hubog ka patingali. Romulus! Pinangga ti ka, ina. Og nasayod ka gid ni ana. Oh! Mituo ako ni ana. Pero karon, wa ko na kana makita diha nimo. Asa na ang vino? Asa ang vino, Romulus? Paabuta lagi nga mulampo si Manoy Ramos. Mahalong vino ang iyang mahatag nimo, ina. Hilom! Wa malilo nga mas pinangga nimo nga ako magguwang. Karon ina, pangutanon ta ka. Hain kung diyang dapita sa imong kasing-kasing, ha? Oh. Ina? Romulus! Unsay akong ikalagad kanimo akong talahurong mahal nga Reyna Medusa sa Tarsus. Mensahero, gusto kong ipatawag ang batanong si Romulus, ang mga ngayam. Si Romulus nga anak ni Taika nga palahubog. O mensahero, karon gyud dayon. Matuman mahal nga Reyna Medusa sa Tarsus. Unsa iwahin kamanduan gikan sa halandon nga trono sa inahan kong Reyna Dama de Leche. Gipatawag si Romulus sa mensahero ni Palasyo sa Tarsus alang sa usa ka tuyuan nga ang mahal nga rayna lamang ang nasayod. Ang mao pa? Romulus katong kato ganing kwapo nga mga ngayam ug mga baboy ihas? Uy. Ang mahal nga prinsesa, pilian. Dama, dili man sa ingon. Kuan lang. Dili lang kay gwapo kundi limpyo man gud siya. Unsay akong ikalagad sa mensahero ni Reyna Medusa sa palasyo sa Tarsus. Si Romulus, gipatawag siya sa palasyo ubos sa mando sa mahal nga Reyna Medusa. Oh, nakasaba ang akong Romulus. Unsay nahimo niyang salaod mensahero? Walay nahimong salaod ang batanong si Romulus. Kundi labihan pa man ganing nakadaig sa mahal nga Reyna Medusa sa Tarsus. Ha? Oh, tinuod ka, mensahero? Lain sa kaigdili. Oh, oh. Mausab. Ipabot sa mong anak kining tuyo ko karon kanimo. Manoy Ramos, oh, ikaw gid kining nakita na akong nagsandig ni dakong punuan sa kahoy. Oh, Romulus, nagkamantay ka. Pakyas ko sa akong kilauman. Nagkaluyang akong kalawasan. Namatay naman tingali ko ini. Kabantay ka. Mamatay na tingali ko ini ning samad sa akong abaga. Ayaw pagpakawa sa imong paglaom, Manoy Ramos. Hindi ka mayo na ang akong samad nga agi sa paghangkab sa taong lubo nga si Brutus. Muhangyo ko sa pangulo sa mga lubo nga si Brutus. Aron tambalan ni og mutangon ka ng samad nga nangko nimo karon. Manoy Ramos. Tinuod ka, Romulus. Tinuod ka. Salamat kay gisanong dayon nimong akong gihangyo nimo, higala kong Brutus. Ang pangulo sa mga lobo. Aw! Tungod kay maayo kang higala, Romulus. Aw! Kano sa ka tambalan ni Mangko ng akong igsuon nga si Manoy Ramos? Aw! Dili maayong dugay-dugayon ang pagtambal kaniya ni Mangkon. Aw! Kay ang kala sa akong pinakan, padayon ang pag-umido niini sa ilawom, maong nagkaluya siya. Aw! Mangkon! Aw! Lobo nga tambalan, mangkon! Aw! Tambali ang samad sa baga sa igsuon ni Higalang Romulus. Aw! Mahal nga Reyna Medusa sa Tarsus. Naibalik ang igsuon ni Romulus nga si Remus. Da ang kapakyasan. Imando ko sa maisog nga general sa kasundaluhan sa Tarsus. General de Coco, nga hukman si Remus nga anak ni Taika sa kamatayon. Mahal nga prinsesa, prisa sa Tarsus. Magatubang og silot sa kamatayon si Remus. Ang igsuon ni Romulus nga napakyas sa pagda sa ulo sa taong lubo nga si Brutus. Nag-una man gud ang iyang hambok, dama de leche. Si Romulus, ang mga ngayam. Gikahimutan siya sa inahan kong Reyna, kay maisog og buutan. Tinuod ka na, mahal nga prinsesa Frisa sa Tarsus. Gani, may kaubanan man gani kung dama nga nakagusto kaniya. Ni Romulus? Oh, mahal nga prinsesa Frisa. Kinsang mo ang dama? Si dama mo nay. Lakaw, adtoa ang mahal nga Reyna Medusa. Gipatawag ka man ni adtong nangaging mga adlaw. Lakbiti ang paghangyo nga pahatagan og asylum ang igsuon mo. Maayo ka, Ina. Romulus, dili ko makadawat kumawa si Manoy ni Morimus. Suwayan ko lang unya og hangyo ang mahal nga Reyna Medusa sa Tarsus, Ina. Bisan og hain kaninyo ni Manoy ni Morimus, dili ko buot nga adunay mawaha. Sakitan ko kay mahal ko kaayo kamo. Salamat, Ina, kung tay ka. Mahal nga Reyna Medusa sa Tarsus. Niya karon sa palasyo ang bantugan nga batanong mga ngayam sa babong ihas nga si Romulus. Mensahero, dad-asa dinhi sa atubangan sa kong trono kay buot ko siyang ikahinabi. Matuman, mahal nga Reyna Medusa sa Tarsus. Ako pagyukbo sa mahal nga Reyna Medusa sa Tarsus. Maayo kay sa katapusan, imo ra gyud gihatagan og bili ang akong imbitasyon kanimo, batanong Romulus. Unsay akong ikalagad sa mahal nga Reyna Medusa? Napakyas ang tanan nga ni Salmot sa Los Tronos El Tralala. Gani, nahibalik ka pakyas ang igsuon mo nga si Remus. Mahal nga Reyna Medusa. Ikaw ang katapusan kong sangunan sa pagkuha sa o ni Brutus, ang taong lobo. Oh. Mapangasawa mo ang mahal nga prinsesa. Ug mamahimo kang prinsipe sa palasyo sa Tarsus kung mulampos ka. Sa dili pa nato ipadayon ang atong panagsulti. Mohangyo ko nga pasayloon ang ako igsuon ug ihatag ang kagawasan. Unsay ihatag mong kondisyon batan-on nga Romulus? Kalinaw, tali sa taga Tarsus ug sa mga lobo sa dakong lasang niini. Unsa? Ayaw ako katawi, mahal nga Reyna Medusa. Kay matinud-an man ako sa ako mga gipamulong. Oh, kun mao ka na. Karon gidayon, akong imando kang General de Coco nga pabuhian ang dinakpan nga si Remus. Ug gawas no nasab kini sa silot nga kamatayon. Salamat. Daghan gid kay salamat, mahal nga Reyna Medusa sa Tarsus. Oh, daghan kayong salamat kanimo. Akong manghod nga Romulus. Utang ko kanimo ang lain kong kinabuhi. Mopauli ka sa ato, Manoy. Og artimana nga atong inahan. Ayaw sig pasagdi. Kay dako pa ko og trabaho uno dinhi sa palasyo sa Tarsus. Ah, kunoon sa man ang inyong kasabutan. Sa mahal nga Reyna, nakasiguro kay ko nga mulampos ka. Basta kay ayaw lang pada sa u sa taong lobo. Nga si Brutus. Kay higala man day nato sila. O Manoy Remus, salamat kayo sa pagpahinumdum mo na ako niana. Sige na, pauli na nga to sa tong inahan, Manoy Remus. Romulus, dakong hulga sa seguridad ang mga lobo nga mo'y giisip tang numero unong kaaway. Gusto kong makuhang patay ang ilang pangulo nga mao ang taong lobo aron mopatigbabaw na sa Tarsus ang kalinaw. Pero napailaing paagi aron nga makabot ang kalinaw tali nato og sa mga lobo. Wa na, Romulus. Mahal nga Reyna Medusa. Lisod alang sa mga lobo ang pagpakigsundurot kanatong mga tao, Romulus. Kaniadto pa og hangtod karon. Wis, tuguti ko nga ako kanahimuon. Tinuod ka ba, Romulus? Usahay dili kinahanglan nga adunay makalas nga kinabuhi. Aron lang nga makabot ang kahusay ug kalinaw. Kun dili sa diplomasya nga paagi, mahal nga Reyna Medusa. Kanindot niyang manulti. Ipasalig nako sa taga-palasyo sa Tarsus. Nga musag ka ko sa dakong lasang. Ug sa akong pagbalik, kauban ko na ang taong lobo nga si Brutus. Aron nga moatubang sa panagsabot-sabot nga ang tumong mao ang kalinaw nato mga tao ug kanila nga mga lobo. Ingon og sa dili ako makatuo nga mahitabo ka na, Romulus. Apan sige, ihatag ko kanimo ang pagsalig. Hatagi kog maayong klase nga kabayo nga akong kasakyan paingon sa dakong lasang sa mga lobo. General de Coco, ipaandam ang maayong klase nga kabayo alang sa umaabot nga prinsipe sa mahal nga prinsesa Fresa sa Tarsus. Nabati ba nimo mahal nga prinsesa Frisa? Namulong ang inahan mong Reyna nga ang maong batanon kanang Romulus mo'y mamahimo kuno unyang prinsipe. Nabati gid kayo nako, Dama de Leche. Uy. Kalamirag pahiyom sa among mahal nga prinsesa. Nalipay lang ko, Dama. Oh, ikaw ba? Pilian sad kayo ka, uy. Ya! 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 Kanindot yung nga paminawon sa gisulti sa mahal nga Reyna. Umaabot ko na ako nga prinsipe sa mahal nga prinsesa Prisa sa Tarsus. Ya! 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 Nauwaw ako sa akong kaugalingon. Kay samtang gidaog-daog ko si Romulus, ang taga-palasyo sa Tarsus, nahimuot man di ay kaniya. Oh, ina, kay dili lang maisog ka. Utukan pagyud ang manghud na kong si Romulus. Aw! Nalipay gyud kayo mi sa imong gihatod karon nga kasayuran. Higalang Romulus! Aw! Salamat higalang Brutus. Aw! Ikaw mangkon, lubo nga tambalan. Nalipay ka ba nga mamahimo na unya natong higala ang mga tao sa Tarsus? Aw! Oh! Aw! Nalipay ako sa nagkabot nga kasabutan. Usa kini kadili malimtan nga unilateral peace agreement tali sa palasyo ug sa mga lobo sa dakong lasang sa Tarsus pinaagi kanimo Pangulong Brutus. Aw! Gikalipay sab kayo kini namong mga lubo, mahal nga Reyna Medusa sa Tarsus. Aw! Nganong wa man magtingog ang mahal nga prinsesa ug ang umaabot nga prinsipe sa Tarsus? Mahal kong inhang Reyna. Salamat ha. Prinsipe Romulus, ang pingi ang mahal nga prinsesa. O mahal nga Reyna, ipasalig ko ka na. Mangandam ang tanan alang sa umaabot unyang kasal sa mahal nga prinsesa Fresa o Prinsipe Romulus. Imbitado ang tanang taga Tarsus uban sa mga lobo. Aw! Ang butan na bata, malipay magtulog. Ang butan nga bata, miranay binangga. Yeah! O kini mga bata, natapos kong aso ninyo ni Simunaw na nga naguluhan. Remus Romulus, kini sinuwat ni Kuya Marvin Caballero, yung ato ang directress si Ate Martes Parbalbos. Ang ato ang spinner si Kuya Joel Vinci, ang manager sa Bien Aqua. Asan man na to ang tagiya sa Bangis Sinaw. Bangis sa Hugaw Sinaw, pasupaw si Kuya Ricky Bangis Garing. Atong audio editor si Kuya Ariel Mangkaw ang tagiya sa Iking Building and Roof Installation. Kinintanan og ni Kuya Randy Tayad. Kinintanan dali ka na to sa Araben Drama.